Si Kiakil. Uy, itok man. Itok man. Ate Kia. Naragbibik yang. Terus bibi dia Kia. Kiakil. Si Ate Kia. Nangita rabang bibi. Uli na kagbuhol be. Simrang hilin eh. Good morning. Good morning sa tanan. At ang panahon dayron. Salamat Lord. Salamat sa gasas kinabuhi. Marso 21 na. Kamusta mong tanan? Kasama mo dapit sa kalibutan. Kamusta? Lakaw sa panahon diha. Good morning diha tanan. Ulim-limag panahon karon. Walang naglibot ag dagom. Mustamos. Good morning, Ma'am Yuning Ayop. Salamat kaago sa imong mensahe matag adlaw. Uban kanunay nato ag kabaskog sa tang panglawas. Ni Ma'am Chiri Ulrich. Good morning. Nila Bilma Makabalo. Good morning. Silinyo. Good morning tanan. Good morning. 1 month na diay gahapon nagamo ang Precious Mirabia. Daghang salamat Lord na askal sa among prinsesa Precious tawag. Mabay pagsilang sa adlaw, mabay paglugsot alas 7 na. Kani ako nagawas og alas 5 kapin kay kuan man yung alindahaw. Malindawan. Raban-raban nihang puno-puno. Siga day gihapog langit abin hagdi mo siga. Adang Huwebes karon kuding doon ni kuan Armando naas taron sila. Good morning day diha sa tote ko diha madong buntag sa paghahat Alicia Bohol. Shout out Nanay Basing channel. Good morning, kamusta? Kamusta lakaw diha sa Bohol? Diha ni Marcelo Castañaris sa Tagbilaran. Good morning sir. Maayong morning. Bitaw. Aturan ni katawa atong kalaay sa kinabuhi. Kita magpaipit to sa mga matugpas mga init og kay init ang panahon nang nag-init og utok sa mga tao. O nang di na masabtan ag utok sa uban. Sa taot di ay sa katong niingon nga pahawaon ko nukos kamera. Katawar ko. Ito di jud mawa ning mga kuan, di bawa ning mga maritis karon. Bawanan sa ning mga maritis. Sagwa na tadi, wa na tadi hasbo na tas lazo. Maritis man gihapon ta. Good morning tanan. Ni Ma'am Almalim dia sa Ma'am Almalim sa gawas
Pero taga Valencia na siya. Ang pinggaw na diya, ma'am. Kaya ba ko si Kang Silip. Dengan salamat sa nagpirbig silip sa ang pajag. Good morning po ni Ma'am Pili sa Taghap. Morning ma'am. Ni Lolo Mandin. Good morning. Kibaw ko permi mong nagsilip sa ang payag. Pasensya na mo sa ang dagway. Ang dagway gwak-gwak. Ito, kamusta mong tanan? Diya sa Liti. Ma'am Edina Kanyiti. Good morning ma'am. Kamusta ang panahon diya ma'am? Ug ni Jet Mendoza. Good morning. Sa tanan-tanan nga perming maglilis ang payag. Good morning tanan. Oh, good morning ni Merst and family. Kamusta? Daghang salamat kaado sa imong mga mensahe. Ni Takala. Good morning. Dinalin Libera, good morning ma'am. Asa man kadapit ma'am. Ug ni Lolo Mandin, good morning tanan. Kamusta? Pasensya na mo bisag na may nga pahawaan ako sa kamera. Pahawaan ako kay ako kumaangay, tiguwang na apil-apil okay ra. Dito ko mahawa. Ug bang kinang sa mga lang dito ko mahawa. Tiyo ko mahawa ko. Ako lang lingaw. Okay lang lingaw kay wala di ko gunahan dari sa Manila, wala galing ko tamnag bulanghoy sa pawaan pakos kamera na bahala mo kisa tong gisuman sang dagway ado mo katanaw sa kamera. Kumusta mong tanan? Wala kong bunok sigbin. Kamusta diya sa ang igsoon sa Valencia Rodelisa. Kamusta diha? Ni Amy sang igsong Brad Ajoy. Kamusta? So balik sa Manila kay mulag na po ko sinjo. Bitaw nabitaw ni mga taong mga hilabtanon bisag sa lamay mahinungan bahala na mo. Di man yung cellphone, di man yung kamera na mo gining message na yung hilabot mingon nga undang na kuno sa kamera ka kuno kumangay. Hoy okay ra. Pangay-angay branding tao. Lingaw-lingaw ra man nga mo karon nagali po ko makasuris gawas o buntag. Shout out de ko Dias Cortis Patrocinio. Sa Rosemary. Good morning diha madam. May papunta na asa kling dapit sa gawas Rosemary. Good morning. Sugod na paglagiti ang kainit, munang init ang mga utok sa mga tao. Wala yung lingaw siguro sila. Walang at pag magsidaw-sadaw mo, ako hapit akong sayaw. Tao. Ang musali ko diya sa puti alisabol kaya atitis pinunya borato ote katong sabot kung magbaklay taning una mali kag baklay kung di mo wata una naman kag uli kapag maginhinay na kong baklay atitis katong storya na nga mauli ko nung hinahinay dengan kuno mig baklay pero hindi naman kong gibidaan. Triple Brothers, good morning. Kamusta? Igso en Gracia Moral. Salamat din sa mensahe. Cute kunugang apo ni Takala. Good morning. Asa kadapit ni Takala.
Manam sila kadalibot-libot. Kita ko kamansi. Sanuban ni, pagulag kamunggay. Kapon kay naglawo imang kog kamunggay, pitangag piniritong isda karon magsurub na po kuron og kamansi bitangan gyapon ni kamunggay. Ano man jud ni? Sorry. Kasuri ko kay pesos imong bulsa kay yung palit o kay kapalit. Sa kabuok 40. Pila ka pod lubi. Sa video may bayad yan eh. Lo. Video? Oh, may video eh. Bibidyo ako eh. Mamaya ipahuli mo ako ha. Ha? Pahuli mo ako. Mahuli kapag may kasalanan ka. Good morning, guys. 25 dito kasi sa ano may doon napiga na. Ha? Kano dito? Kano doon? Sa talipapa may nakapigaan na 20 lang. Aso gilong tindero. Ha? Saya ka doy? De. Enggak teh, belum saya teh. Mo ilonggo. May mantika eh, Kuya Tinge. Magkano lang? Sa video may bayad yan eh. Lo. Video? Oh, may video eh. Bibidyo ako eh. Mamaya ipahuli mo ako ha. Ha? Pahuli mo ako. Mahuli kapag may kasalanan ka. Good morning, guys. 25 dito kasi sa ano may doon napiga na. Ha? Kano dito? Kano doon? Sa talipapa may nakapigaan na 20 lang. Aso gilong tindero. Ha? Saya ka doy? De. Enggak teh, belum saya teh. Mo ilonggo. May mantika eh, Kuya Tinge. Magkano lang?